Ako matasab. Ha? Klase na ra ba? Malagi niya ako eh. Atay! Sama na, ay, mami. Ate, di ko na. Mami man, di man ako. Wala. Di ba dyan, bata dyan. Klase na gani. Sis, daddy, oy. Daddy. Si daddy na ito, do? Wala, mami sad. Sipon cellphone pa. Joke-joke. Ay nga. Di ka umata? Klase na ra ba? Namata na lang yun. Sab. Matudaan na sila kung balik, be. Alas may balik ron. Awa, mami lagi. Mami eh. Kesa man, bisa mo. Kamu, mami man. Hay na? Hay na? Ako? Ay, tagu-taguan pa. Klase naman nak. Di ka na di mo ka ma-school? Nga na di mo ka ma-school? Na, Monday na ba ron? Uy, Monday. School na, wake up na, magbabat na ta. Tingin na, Sob. Tingin na. Bian juga ka. Si Daddy. Si Daddy na. Isugo ko mami na. Sugo ko mami. Di, sad no? Sure, mami, sugo ko. Mis mag-programming doon na anak na. Na. Yang ako magkabubangon. Boto mo ka para magpaon nito. Baboy. Kahit sa bawat mamianan. Tara. Naligo na kayo mukhaon na ta. Open ba? Oh, i-close ako. I-close. Ko. Wake up na, oy. Uy, morning na, oh. Patay liit ka. Patay ka ba, Charina? Okay. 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 Uy, wake up na. Humot na na. Perfume. Pahumot ba? Para na chicks. Pahumot na tanak para na chicks ba? Nauyab. No? Humot na to eh. Sab. Xavier. Hindi ka mo wake up. At nawa na. Uy, pahid ang ulam. Limaho na sana. So, wake up na. Pahungam.